broken. Salamat nakabagan sa mga bayron na ni. Terus bagaan na aning bill sa mga savings pa ni dato na unta ko. Electric bill. Diri ni. May asa tong kuan dire met sa to. Ada day. Water bill. Water bill. Ay, salamat na pagid tayo na bilin 150. Salamat Lord, layo pa biyang ikuan sweldo. Salamat. May. Kadot lang kay nag-arrange pa ko dire. Lagi kadot lang. Thank you. Maman. Besok ko.